Kaya mo ato tayo lakwan. Pila man yung utang ni Grace Lisa mo ah? Primero, giutang niya sa kuha 5,000. Kunya? Iingon siya nga parsyalan daw kunya katong sunod bulan. Kunya pagka abot na sa ingon niya nga parsyal, nihangyo siya nga mukuha sa daw siya 2,000 kaya pigado gidaw kayo. 7,000 na mao na to. Karon maningil ta kay katubet imong ginaguan no nga imong gipagunitan sa kuha nga kwarta. Nakabalo yung bana nga nangutang siya. Abot siguro. Nakabalo. Di kay mutabang basig mutabang pud yung bana inig kuan. Guba na kigay ang kuan niya. Kung sa kadiya pa. Ay gi tan-aw nako ang karburador sa atong motor man kay musayo mi og mas gagpang ba. Kondisyon naman gud ang motor nila kuan. Di rolly nimo nila karola nimo. Nanagay si Ivan dito ganiya nagkuha nagsako kay nagsaking man daw sila carrots karon. Pri man nagay kuha tong utang nimo kang Ashley Kung ba. gani no, mo ito problema pud nako no kay ba ito na Ako ra bayran. no. Agi ko ganiha dito sa kuan niingon si Putipar nako nga basta da naglagot ng daw si Ashley sa imuha mao man ingon nila ganiha dito. May tabi nila dito. Ilang po ko boto kay basta wa ko kadungog sa istorya. Ay na kinara ng balay. Ayo, maing buntag nimo dia Grace. Ay, may buntag marilingkod sa. Ano sa? Kasi may tuyo na to. Masa man, ano sa man jud ko nimo taga nato imong utang sa kuha ka kay hatag-hatag og tubo ba? Dako na kayo kinahanglanon na namo ang kwarta karon dayon. Mo lagi ni kuan mari kay na kinanglan tagi mi kuan sa motor wa magimi kwarta gani no. Mo na kay mayra mo ka sa saad. Nagsaad ba katong niagi ha nga imo kung bayaran niya man nihangyo ka, gipahangyo ta kanya ni kuha na pug kagutro niya ang imong saad gahapon. Karon mo lang giadto ko diri sa imo. Ha kay maningil lang ta ko kay kinahanglanon na mo niya. Kwarta beto sa kumbana no hinaguan beto niya trabaho. Dili benta ko magpahiram wa ka nang hangyo sa ko ang kinahanglanon jud nimo. Okay nang karon nga. Oh akong mismo gidala gyud ako kumbana diri para makahibalo siya asa ang kwarta. Kay okay ra untag okay ra sa ko og kumbana yang magkunya. Ako may nagbudget gud sa balay niya. Nabay mga estudyante niya ang palituron wa na ba ang gud may bugas gi kaonro niya. Ingon ba kagahapon no. Nya mo nang karon nanginahanglan na gyud ko kung pwede tagaan ako nimo karon kay kinahanglanon naman ako. Human naman kadyo naman imong gigamit. Mubayad ba man ta ko mari pero napitusan ba kay naami importante mas importante nga gibayaran. Mao lagi na ang mas importante ang gibayaran lang ako ang imo kung gisadsaran. Wala gyud manginahanglan jud ko karon maningil jud ko. Unsa man tayo nga pamanggid ko. Pangitay jud kog Balas diskarte. sa mga Pangitay kog diskarte nga makabayad kasi mong giutang sa kuha kay kinahanglanon na jud ako nga kwarta. Di ko ano lang kanang last chance na gid karon mari. Mao lagi na mo ni. Sige ra magagingog last chance, Grace. Sige ra magagingog last chance. Balik og mga Ay dili na ko kinahanglan balik-balik karon na dayon pangitay kog diskarte lagi ron. Sa man na siya oy sige ra magkagsaad oy. Mo na makakuha na lang kog imong pamilya ba nabuhi ra kog puro sa utang no? Hangyo naman kay Hangyo ka to niagi hangyo karon hangyo na pugay niya gamito na naman kay namo ang kwarta unsa man ka oy magsige ra magkagsaad-saad. last chance na lang gani balik ugma mari. Sige ra magkag last chance katong niagi last chance dili naman na maayo imuha. Balik gani ugma sayo. Untag Awan ako sayo. balikon lagi ug kay gusto ko karon dayon bayad na kay nanginahanglan pud mi. Unsa man oy di man mo kabalo mo kuan og nangutang ba mo ug wala. Una na Grace ha dili na ta bata ba nga imo kung unya-unyaon ug imo kung ugma-ugmaon. Tigulang na bayata nagkahaya ba kara ko bayarin ako ba unsa man ka oy. Sige na ba karon na dayon bayarin ako kay nanginahanglan ko kwarta. Sige na ba unsa man. Sa jud kay mari kay wa. Ay, ugma na lang lagi mari. Dili na lagi ta bata. Unsa man man Eh, pitos na man jud ayo alangan lubangin oh na dili unta mo mangutang kung pitos mo kung pigado mo dili mo mangutang nya magsaad-saad ra ba pud mo. Ba unsa man ka oy. Mang, baliko lang tanaog. Mang, paminaw sa mang ba? Baliko lang tanaog mang. Unsay balikon wala na ugma. Bayari ko ba sa utang nimo ba? Unsa man ka? wala unsa unta man. Dili naman ang maayo mo. Bayari ko ba? Wala naman. Bayari ko ba? Dili na lagi na pwede. Sige na ba? Ugma gani na Utang man na bayari gani ko unsa man ka Grace. Mangangyo lang sa gani ko nimo last chance na lang Last gani. chance Ugma pa na lang. Bayari ko ba? Unsa man ka oy? Ugma naman koy kwarta ugma na kun bayran ay kabala ka bayran lagi ko na lagi. Sige na magugagsaad wala magugay kuan nga istorya ba nga kanang Alang nga nagamit man akong kwarta. sige na magagsaad good nya. Lain pa kayo. Ako pag maningil mo ato pa yung kudirig maningil di mo kabalo mo bayad dito mo ato dog bayad. Emergency mo kita mo gamitan sa kwarta. Emergency. Mari mo nang sabta ko ba? Kabalo na ko nakuha na nasaid ako ng mga ina na magutang-utang magsigirag dagan kay palusot basta di ka bayad. Ako na po muli na mi ba? Lain po kay muli ko nga wa ko'y dala no. Kinawala ugma. Bayari ko ba? Unsa mag bayari ko ba? Unsa mag bayari ko ba? Lain na kay balik og madagan na po kay sige na ba bayari ko ba? Ipayan man nga wa man yung kwarta karon. Unsa man di nga
Wala kay ikaw, wala kay kuan nga utang. Uy, di ba ka kabalo mo bayad? Oy, Unsa gyud ko ibayad nga, wa man gyud ko kwarta gyud. Pre, excuse lang sa, pre. Kita pa sa akong duha ka mata ba nga. Di lang pud unta pa sa Ay. mura mag Dili lang ta maglabot-labot anak pre kay away man gud sa mga babae pre. okay no, dili lang unta pa sakitan akong asawa. Ako bisan sa Kabalo man mi nakautang mi pero ay nang pre, pasag dahil lang sila pre kay ilahan ng away pre kita wala man tay labot anak. wala man Kita. ako kasakitan. Mulang lang ta. Dili lang ta maglabot-labot. nang gibuhat sa imong asawa Republic Act 5,000 yun na. Wala man ako nagipasakitan, naningil Kami ra na sa ako. pre, ako alang manggod kay nabuhat na sa akong asawa kay imong asawa sa sige lang saad unya. Hapit mang deadline pre niya. Dako kay migbayranan pre sa balay. Bayad mig tubig, mabayad mig kuryente. Unya. Balo ko na pre, nagauna-una mi anang utang namo ninyo. Sa Wala mo. before mo niabot among tapos kamo kung unsaon mo na ako pagbayad. O, gani, Ako no, mo nga. sayo pa kuron sa mato pa kong gagpang ron. Dili. Kung mabayad mo, dapat ka lang niagi ang tangkuan. Dili mo magsigig saad sa tao. Okay, maghulat manggod mi. Di pre, ni saad mi ato kay naa na gyud unta to. Natungnan lang yun nga nay emergency. Na, dili na gyud na mo ang mali pre. Kay dili man kami nang utang. Okay no. Okay nang mga mig dispensa. Unta makasabot pod mo kay pareha naman tatanan mo kaon og Dili, bugas. pre, kay na- Dili kay diha dayon mo mudas-das. Dili pre. Ako Ano nga. naman kong asawa, ginapakita nga way batasan ba? Kasi wala batasan, ako pa Dili iutangan nga. ron, ako pa may Tinuot na batasan. yun Mari. Kabalo Ako ka pre. kapila ko naningil. Katong Sila kwarta pre. pagsaan. Katong kwarta nga inyong gilam. Sa kuato wala man gay ko naon sa nya. Karon kamo na inoy masuko nga singlon mo. Wala ko kabalukin sa tong kwarta. Oo gani nga dili ta masuko ay dili ta maglabot-labot anak kailangan man ng away. Correction lang pud no kay sa atin nun, wala man tanan ng utang akong asawa. Ako pre, di- Kana man imong asawa mo sige, Mari, basin mo gamit kaning kwarta. Tubuin lang. Ako pre, Ako. hindi ako maglabot-labot aning awaya ba pero ako abang kwarta gigamit pre. Wala mo ko naglabot-labot ani. Nakita Oo, na gani nato ba nga nga. murag pasakitan. Wala man lagi. magkuan. Dili man kay dapat ug mobayad mo ang utang mo kabalo pud mo mobayad oy. Ubayad lagi ni pre. Ug mobayad lagi pero tigtiniig pud lagi. Wala man, bila pa lang, duha pa lang kabulan. Mao gani no ug dili na mo na singlon maata nagtuig. Naguna-una ni ana. Kasi giuna-una ninyo nga kada namoy kwarta di ninyo i-priority ng pagbayad sa inyong utang. Priority. Priority man na. Mao gyud namong ginapaning kamutan. Okay no kung priority niyo na dapat nabayaran na ninyo na. Pagulat daw mo. Usaon na mo paghulat pre nga dako may king bayranan sa kuan nya katong kwarta ha to gamiton ron kay to nako. Savings to nako. Tungod Kabalo kay ko. niingon akong asawa nga nagkinahanglan nimong asawa mo tong iyang gipahulam bisag savings to nako. Gihatag nako tungod kay naluoy ko nya karon Excuse me. Wala gyud na unta nang utang akong asawa ha. Imong asawa mismo Hoy, kapamugot. excuse me. Niya ato Ikaw, nagbalay ayaw, kay hanglan sa ayaw, kwarta. ayaw, Kay tulo-tulo ako ang asawa, pre. Ayaw na na imong Wala na ako motor, nagitulo-tulo palitunon, imong oh. asawa, pre. Niya ato siya balay. Nang hangyo siya maayo di unda ko magpahiram kay kwarta sa kumbanan ingon siya nga interesan lang nako mare iuli nako karong kwan o di. Maluoy ko kay panginabuhi ang Oh, kinahanglan gani. nun. Uy, pabaya ko kayo. Pareha na ba ta nang inabuhi niya? Inanaon lang ta. Tama, bitaw. Sa aran ra ta. Pero ikunod-kunod ba ng baba nimo Mari? Labi kay kumuton ng baba nimo ba? ayaw pug Sa kumutan niya ako na. naningil Ikaw, na wala, ganito iba ka, tao. pre. Ayaw tulo pre kay asawa mo ko na pre wala gay ko katudlo sa imong asawa gani pre no. Masagpaan ta ka ba? Ayaw Sige gina. lang, Pre, kay- dili gina. Na di ko mosugot ana pre. Paita pa Ito din lang ba? kinabuhi nga kita pay giutangan Mao kita pay gani. Unsa maning dagana nga kita pay giutangan, kita pay nagtinawon, kita pay binuangan. Pre, uli lang sa mo ron kay wa gyud may mahatag ninyo. Pre, Wala. magtulo na maghapit ta magkuan pre, murag di na gyud makaya pasensya pre kay wala na ang kwarta kinahanglanon na gyud. Isa man, si dano Nakabudget ninyo na ron. to. Kailangan mangawat ko para makabayad sa Nanay inyo. niya ato ha? dito kay mamotolas kuryente. Ang kwarta akong gipahulam karon wa pa nabayaran saon na una. Mao gani unsa ibayad namo sa inyo ron? Nah, dili man amo ang problema pre kay katong nagpahulam mi, wala mi na problema. Ilang sa mang, sabton lang nato sila mang. Alas 5 ugma, mubalik ta dire. Last na pre ha. Pag di pa ninyo nakabayaran, pasensyahin na kita ninyo. Bantay bitaw ugma. Mubalik mi, tara man, kay Salamat, basig wa. kay. Di mi gusto makikita kaway ba? Sige, ugma pre. Oh, Alas ugma. ikaw. Alas 5 kadlaw na. Last na lang ugma pre, pag di pa ninyo mabayaran pre, nagyon magsilbi. Sinod